Cebu City Fire Department nasutang kuwangan og fire trucks nga moresponde og sunog ug kasagaran mga daan diin ang uban gikuha ni adto pang 1979. Matod sa dato sa Bureau of Fire Protection Central Visayas nga sa 16 ka fire trucks sa Cebu City Fire Department, siyam lang ang makahakot og tubig. Sa siyam ka mga fire trucks, 5 niini ang gikuha ni adtong 2010 ug 2012, samtang ang upat niini gikuha ni adtong 1979 ug 1999. Matod ni FO2 Aristotol Discalyar, ang Motor Vehicle Section Chief sa BFP Central Visayas Logistics Division, na kinahanglang ilisa na ang mga karaang fire trucks tungod kay makalangay kini sa pagresponde sa sunog. Ang karaan nga mga fire trucks niagi na usab og mga daot-daot ug di ka sustener og usa ka gabi nga operasyon. Sigon sa Philippine Statistics Authority survey ni atong 2010 nga ang syudad sa Sugbo dunay populasyon nga 866,171 ka mga tawo ug matud ni Cebu City Fire Marshal Rogelio Bongabong Jr. nga kuwangon kini. Ang ratio sa pag-apod-apod sa fire trucks mao ang usa ka fire truck sa matag 28,000 ka mga residente. Buot pasabot ang syudad nagkinahanglan og 31 ka mga fire trucks. Kahinumdumang usa ka residente sa Barangay Lahug ang misulti sa Sunstar Cebu nga dawa dayon karesponde ang Lahug Fire Substation sa alarma sa sunog niadtong Sabado apan gitubag kini sa SFO o gitubag kini ni SFO1 Archie Custodio nga ilang gigamit nga fire truck nga gikuha ni adto pang 1994 wa dayon mapaandar kay kinahanglan pang painiton ang makina.